ka pa dong, day. Atong sarian. Isa. Isa maning manok dani mo. Ako yung pinalit. Pinalit din mo. Oh. Ay, pag sure pinalit, mo man akong manok nga gikawat atong tawana. Pinuha nga. Ha? Pinalit ako ni. Pinalit din mo. Oh. Kuha ning manok ko eh. Pinuha nga. Ang kono na nagpinalit man ako ni. Kuha, pinalit ka. Basi kauban mo atong tawana. Na, kana lagi ko nga. Ako kaya nga paduong ko tos buwangan. Nasugatan tos ako. Dili. Kauban yun siguro mo atong tawana siguro. Wag ko sa Yata akin yun. yun. Wag ko sa- Kadaghanan man ang bisig. Si Jimbe. Grabe yung nagpulong. Asa ka ron? Ay, ikaw, puti ko asaw kung nakuha niyo. Huwag siya ko kay kwartar. Mahitan. Huwag tayo. Grado. Huwag yun tayo trabaho. Playan din. Siguro kaya kung plano kawat. Huwag yun ibag sa akuan ron. Akuang pangwarta. Kira lang siguro kuwag kayo. Hindi ka dito kita pita pa. Wow, jadi kita asa terus iya nih. Bidang hagan tagi nih asar. Wah direk palit putus belamban pagkaon. Wah, man kuha niya. Asa kay main kawaton. Murag sinabay. Ya kering usah. Akhir buah. Asa kay sugan ani. Ako di mo menarik good ang ako alang mga portal pero ako na puwa balik kita kita kublawas ba tagyaro asa ka tagyaro na dali tek haling lagi ka hey tanggal na sudah tanggal ani gain ani abak Hey! Hoy! Kawatan! Ikaw rin tagkawas kung manok dap! Kabuang na kap! wih nih tagya ye baong di siguro wih tagya gini asa ko ani ni karon Hoy! Yun na kung manok! Hoy! sugar pa ta sa sultada ro sa buwangan kawan ko kayo ko manok so pasti dai baligyang manok dia sa unahan ako aton sa unahan pasti naay baligyan itong manok hapo ko maap si atong tagiyan ning manok kada kampay lagi kuwang gyud bagi kusog-kusog gid kong dagan gid uy grase tagiyan tagbog takuar pag puspos bida piag gyud ko tong lagi gyud dagan ko tos na lisin kasi kung ako bugtos tagiyan si Pinasuan asig berdekat tuh tagiani kay wala mo gyud bantay ri gukod na lagi biso kuya si abay timing ha kini haling kining abay ron kay hangol kinagtari na to hana ano kasino lang ulo ana liwat kay na tong manok mo ba nga wala nay ulo parti pagkasinawa o na ako ni baligyan niya dai kay partas ko ba iya dagar ba pe ako sa tagiya kay sa kay asa mo to palit yung manok ro nga talari eh isura gani mga manok to asa ro padungan ni mga palit ko ni bay bay dali kag manok lagi nindot kini kung manok is piso kay nang manok asa man mo malari tako nya ang problema kay kapusta mo ba oo kay kapusta ba nya ato na itari kay musugal po ko ayaw basi mapilde na rin humahit ang duha ni pero nindot ay klase mo ka kay piso kay ba pero dala bang apel ang tukog lagi Nyo, saan man ito na pagkwal? Saan man baligyan mo? ako lagi ni baligyan ba pay mo nang bayaran Ya pila may baligyan mo na? 1,000 Hey! Ibig mo rin mo. kanindot naglawas kuang kina yapil Halang-halang. lang tuyong dehel Halang-halang. Dili halang-halang. tarong deh Halang-halang pa kay ang lawas gani oh. oh Pero no nas gagmaya gyud no na ni. Pero matari gini siya. dito di kay buyugon ba may kay mo bangag og bilahan og 1 kahoy Pero bay, oh 1,000 may mong haging bili ani. Di akong kwarta, 700 may kwarta. Ay sa
300. Kay musugot ka rin. Bayaran ti ka. Sige bay. Sige kay, yapon. Sa ko'y pamusta niya. Ay, kanay bahala ana kay. Sige. Aray kasi yung tagbo sa Giyana. Ay, Sige, ha? di, sa Tagiyana kung itong nakuha ko ba? Kuniti. 500. 500. Sa gatos, 600. 600. Plus. Doon ka sa diskwenta. Sige. 700. 700. Sige. Ya, ikalay, bahala na. Sige. Kaya kung makita mo sa Giyana, basta yung Tagiyana. Kanang kuwan dahil sa katong akong gipalitan sa dana sa tong dito sa naagod na ba? Pasinog, ikaw may mga buwak mo na. Sige bay. Ay, ato ko sa tarian. Okay. Nindot taas ba kayo? Salilat eh. Taas ba yan? Nindot hait ka na ba? Ato ko. Wah, basta ng tutuhan na to. Pag yun akong maapsida, ako sugab dagan tuhan na eh. Gamay ang takikil niya, ako sugab dagan. Ang tutuhan na, wag yun madakpin ako da. Yun akong maapsi, akong manok. Nadag ito kong manok da. Asang tutuhan na to. Uy, niya may tao naglakaw din. Pakutan ko ito niya, bisig nabagtan to niya itong kukod na ko nagdag manok. Nay! Oh, nga naman dong. Kita ka ganang tao dali ganina nagdagan nga. Nagdag manok ako itong gigukod kay ikaw at akong manok tas mua. Mo ba? Oh, Nagdag. Manok. nagdag manok. Kasam ni ka pa dong day. Atong tarian. Kaysa. Kasam ni manok dali mo. Ako yung pinalit. Pinalit ni mo. Ay pagsur pinalit mo man akong manok nga gikawat atong tawana. Binuang nga. Ha? Pinalit ako ni. Pinalit ni mo. Oh. Kuha ning manok ko eh. Na. Binuang na. Ang mga kono na Ako. pinalit man ako ni. Kuha, pinalit ka. Basi kauban mo atong tawana. Na, kanang ko nga. Ako kaya nga paduong ko tos buwangan. Nasugatan to ako. Dili. Kauban yung siguro mo atong tawana siguro. Wag ko sa akin, Yata dong. niyo. Kauban mo. 2 hours later. Naambong ito ang kong amigo nung yati ano. Gibaligyan mo ito niyang manok ka. Iyam nitong kinawat yay. Dapat tinaging pagkadagan ng bunog na kong naong. Napuspusan ko sa iyang gikawatan. Tang animal karong yung kang tawanan kang makita data. Pagkabaho dyan ko ni Manibala kay.